Hi Davao, ang kasing-kasing sa Mindanao, the land of promise. Kung asa ang adlaw muhalok sa dagat, og ang yuta gahunghong og mga sugilanon sa mga nagkalain-laing komunidad. Ako si Peli Agon, maayong pag-abot sa among tribo, ang Bagubo Klata. Ang tawag sa amo, mga Talanawo. Ang among paghabi, sama sa usa ka balak pinaagi sa mga hilo sa Abaka. Tuig 2017 ko nagsugod maghabi. Tong bata pa ko, wala mi natudloan maghabi. Si Apo Rita ra ang akong lula ang nakahibalo sa mga sekreto. Apan ang kinabuhi dunay laing pagbuot. Siya gyud ang pinakadaan nga weaver sa Davao City. Nag-istorya na siya sa amoa, bahin aning iyahang trabaho, pero wala gyud siya nagtudlo. Then pagka balo nila kay siya nga kabalo akong lola pag gipangita nila, mautong panahon nga ila pod kong giingnan nga mag-weaver pod ba. Ingon akong lola nga tiguang nako. Ikaw na lang kay wa na mosunod sa kuha kay imong mama, imong mga auntie nga niya wala ko katudlo. Sa pagkakaroon ako yung kanunang giuna-una nga magtudlo gyud kog mga bata kung kinsay gusto bisan ko dili lang mga bata basta kay gusto para makabalo sila nga ingani day ang mga tradisyon sa unang panahon na wala namang good. Kinahanglan interesado ka makatuon aron matudluan ka. Diri sa Baguio inilagyo di nga lugar as Bagobo nga area. Taas kay siya nga process nung nagsugod niya sa mua di ari mangita mi sa duol kinsa tong mga active weavers. But before they daghan kay mig mga elders nga ipang-adtuan not knowing nga among Apo Rita di ay naa ka sa among bakuran nagpuyo. So napadpad mi dito sa Magpet kung asa nagpuyo si Apo Rita nga amo ang makuan ang imong skills nga ma-share nato sa kabatan-unan, ma-share nimo sa mga kababainhan nga aron ma-transfer nato ug dili na siya mamatay. Mibalik si Apo Rita, idaran na. Apan buhi pa gihapon ang kinaadman. Ang mga kabatan-unan sa komunidad nagpatukod sa Elom, usa ka weaving cooperative nga maoy mibuhi sa mga ugat sa among kultura. Ang paghabi sa nawo kinahanglan og maayong paghuna-huna og kasing-kasing aron matrabaho kini. Ang atong kasing-kasing kinahanglan walay pagdumot kay kundili ang mga hilo mabugto. Sama sa mga hilo sa Abaka nga among ginahabi, ang kabilin ni Lola Rita magpabiling magmalig-on. Kini karon among dayungan nga magpadayon pinaagi sa mga hilo nga nagdugkot sa amo. Indito mo yoyo, indito mo yoyo, indito ang aning dala, ang ato ning bodoy to. Hey, indito mo yoyo. Drive your ambition, Mitsubishi Motors.